Mayong buntag mga kaigsuonan, mga bagong binuhat sa Dios. So kung ikaw karon igsuon naka-experience ka og depression o anxiety, kana bang sige nagkagaguol, murag hopeless na ang imong kinabuhi, wala na kay kalipay. So mo na siya itimalan igsuon ikaw nakaagian ang mga butanga. Gusto lang ko mo share sa pulong sa Ginoo na believe nga makatabang ni sa imo. Ingon ang Matthew 11:28 nga, "Come unto me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Jesus nagsaad siya og kapahulayan sa time nga muduol ta niya. Usahay manggod ang atong buhaton kung natay problema na atay mga kabalaka sa kinabuhi, magbuhat ag mga butang bitaw nga mas worse ang atong sitwasyon. Wala ka na kung gi-judge, pwede nga kung na kay problema, inom ka, mag-drugs ka, mamayi ka, or unsa bay mong buhaton aron nga ma-relief ang imo ang gibati igsoon. Konsultian ka nako kana nga mga butanga dili gid na makatabang sa imo. Tungod kay kanang mga butanga mas worse ang imong sitwasyon og kanang dili nang solusyon sa imong kinabuhi. Daghan mo gud sa ato ang mo-deny sa atong mga problema ug ato lang sige hunahon. So ako kang gi-encourage nga duol sa Ginoo. Angkon sa imong kabukaton karon, kung sa imong gipangbati igsuon niya, ampo sa Dios kay kini pag-ampo dili man ni nga reliyoso nga pamaagi aron nga inuntang Kristohanon, but ang pag-ampo naa say gahom nga maghatag nimo kusog ug kalinaw. Tungod kay si Lord nasayod sa imong gibati karon, nasayod siya sa imong gipangagian mo na nga si Lord anda mo tabang, maminaw ug mo comfort nimo. Dili man nato diha maangkon ang kasulbaran sa atong mga problema, but I believe na ay tabang kung nahihikap sa Ginoo. Usahay sige tagunahuna og mga negatibo, dili usahay sige gyud tagunahuna og negatibo, sige ta og cellphone, why dug mga butang igsuon nga makatabang sa imo. So tiyan ka na kung pwede kang maka-exercise, dako na siyang tabang aron nga musaka ang imo ang gitawag sa endorphins or kaning happy hormones. Pwede kang mo-relax dong kag mga lugar nga ma-relax ka, mga bukid, mga dagat, nga or pwedeng basa kag libro, basa kag Bible. Ayaw sa cellphone nga naman mo usanas makahatag nimo og kabugat sa imong kinabuhi. So mo ta igsuon, I hope and I pray nga ining mao nga sitwasyon na makalabang ka. Ayaw kalimti nga bisag feel nimo nga wala kay paglaom or na nakadaghan kag kahadlok kabalaka sa kinabuhi. Ayaw ka wadi paglaom tungod kay ang feelings igsuon usa na sa makahatag nato og kabugat sa kinabuhi. So i-try nimo nga buhaton ang mga butang nga makatabang sa imo sa mentally, paglabi na sa pagduol sa Ginoo. Kay si Lord andam mamati, andam siya mo mutabang ug mahatag kalinaw sa imong kinabuhi karon. God bless igsuon, ampo amping, God loves you so much.